Sa oras ng kagipitan, nasusubok ang tunay na kaibigan. So mauna ang atong content karon guys, ang kabahin sa panaghigala. Ang panaghigala sa English gitawag nga friendship. Sa atong pinulungan, mauna siya ang panaghigala, ug sa Tagalog or sa Filipino, mauna siyang gitawag na pagkakaibigan. Lain nga matang ang atong panaghigala or pagkakaibigan in Filipino. Adunay mga higala guys nga muduol nimo kay ganahan sila nimo, kay komedyante ka, malingaw sila nimo samtang ikaw mag-istorya. Napay mga higala nga muduol nimo kay aduna sila yung panginahanglan. Ikaw pud mismo kadili man pud ka makaako nga maglisod sila kung naa kay ikatabang imo pong tabangan. Adunay mga higala nga muduol nimo kay bright ka. Adunay mga higala usab nga muduol nimo kay guwapa ka or guwapo. Adunay mga higala nga muduol nimo kay gusto sila nga mangayo og tabang. Unsa nga matang sa pagtabang. Pero guys, ang matuod gud nga higala una siya nga dili lang kay nanginahanglan sila sa imong tabang, kundi nanginahanglan pud sila sa imong presensya o gusto silang mutabang pod in return nimo. So pagka nindot kaayo paminawon guys no nga sa atong kinabuhi aduna kitay mga higala nga pwede natong kasumbungan sa atong mga kahigwaon, sa atong mga problema. Kay bisan pag unsa ka smiling ang tao guys, dili ka makaingon nga wala siya problema. So muna ang atong himuon nga moadto dito sa mga tao nga pwede natong kaistoryahan. Kay kung baga murag sila ang outlet ba sa atong mga emotions, mga sometimes murag mga dili na nimo makeri nga mga debate diha nga giluom-luom sa dugang higayon imong gitan-ugan dayon kung adunay mga higala nga willing maminaw nimo, then mas magaan-gaan ang imong pamati. Ang take note guys, sa pagpili sa higala, kinahanglan nga imo yung ayungon og hunahuna. Ayaw og pili sa higala nga dili makamaong mo tago sa sikreto nga imong giingon. Di ba naman tay istorya guys nga ayo nagsaba ha kay inani ako ang gibati inani akong problema, then kinahanglan kita ray mahibalo ani ha. Pero ang ending guys, dunay mga higala nga itabi ka. Careful gyud ta ana. Kay once itabi ka sa ibang tawo, ang impression dahil sa ibang tao diha nimo negative na. Kay ang chismis guys, kuha na siya. Pwede na siyang punan. Dili na siya para sa karne nga kuhaan. Pwede siyang punan. So ang positive, probably mamahimo siyang negative. Ang positive nimong personalidad, posible nga mamahimong negatibo para sa ubang tao. So kinahanglan nga maingat tayo sa pagpili ng mga kaibigan. Kinahanglan careful kita sa pagpili og mga higala. Ayaw pagpili og higala nga kanang bad influence. Kung mamahimo katong yung mga maayo nga gawi. So maunang kinahanglan gud guys nga mangniid ta sa kinaiya sa usa ka tawo. Kung na matikdan gani nato nga dili siya maayo, murag lahi ang iyahang mga gipakitang kinaiya. So kita nga mabalanse ana kung ato ba siyang i-treat nga atong close friend. Okay. Mora to guys, ug daghang salamat. Bye-bye.